Nahugno ang pribadong landfill sa Barangay Binalyo, Cebu City. Mga trabahante sa mong landfill nga nagtrabaho ni atong higayuna natabunan sa bukid sa mga basura. Si Luan Mirondina sa report. Kini ang kuha ni Junel Arcilia, usa sa mga mulupyo haduol sa pribadong landfill kinsa nakadungog gayud sa pagkahugno sa duha ka andanang opisina sa naasong pribadong landfill human kini matabuni sa daw bukid sa mga basura. Iyang gipasabot nga tuyo niyang gipost ang hitabo aron makapangayo og tabang nga ma-rescue ang mga natabunang trabahante. Basura di taas na kayo. Muna paghunag niya. Ang nibawaan ako kanang may trabahante dia kuha sa diri, taga diri. Naginihinay na siya gahunag niya. Dahil tubig mo to sigurong nahunag niya. Humanadawat sa Cebu City LGU ang kasayuran kabahin sa hitabo, sunod-sunod nga nangabot ang mga ambulansya o mga rescue trucks aron daling matabang ang mga trabahanteng natabunan sa bukid sa mga basura. Higpit nga gididan ang mga kabanay sa mga trabahante nga makasulod busa sa gawa sa gate lang sila na nagbarog ug nagpaabot og update. Apan kay way abiso gikan sa kompanya kung lakip ba ang ilang mga kabanay sa na-rescue, pipila sa mga kabanay nang hilak na lang. Ang uban ni palano gayud sa ilang kasuko ngadto sa mga gwardiya sa gate. Advice lang sir kung sino nakalabas para ang family dito waiting. Alam nila ha. Rescue po yun, ma'am. From the site area going to emergency. Hindi namin alam kung sino yun. May nagmo-monitor gwardiya more on crowd control. Wala kayong list? Meron po. Sana may list kayo para check kayo. May list kami pero wala pong sinabi kung sino yung lumabas. Kahit as lang ba? Ano? Madali lang naman ang gawin. Kami dili lang hap sa baho. Pagkaon mi di kuwa. Sa banambana ni Cebu City Councilor Joel Garganera, chair sa Committee on Environment, nga susama sa 15 ngadto sa 20 ka andanang building ang kahabugon sa mga basura nga midahili ug mitabon sa opisina sa nagduma sa landfill. So ang atong challenge niya na how we can get inside, ma-rescue nato kay if not ug napiit lang sila perhaps because of the smell, methane gas, that's also another problem. Nasubay hinuon sa Cebu City Government nga walay trabahante sa LGU nga naglabay og basura niadtong higayuna ang nalakip sa mga natabunan. All accounted for man ko no, according to Prime. So it's not one of our dump trucks nga mga garbage trucks ang na. But may nakita itong dump truck, wa pa nato mailhi o kinsay tag-iya ato. Anaa sa 2,600 square meters ang gidakon sa naasoing landfill o 15 metros lang ang distansya sa opisina nga nahunlak sa tiilan sa daw bukid sa mga basura. Gawa sa mga trabahante sa landfill, may mga trabahante usab sa duha ka mga kontraktor sa landfill ang lakip sa mga natabunan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.